Ikaw. Kita ka, Andrea? Wala. Wala ko no. Wala ko pa. Kita na ko. Wala, kita na siya. Pointer fish. Ini kuno kunari dah. Pointer fish na. Mas, dari sakudai. Ande, ate tayo lahat ni sila. Ayaw. Nani sa bago na papa mo? Alay. Ay, asak pa sa narek. Aira. Gamay sa usna. Picture mo lalamar na. Wala pwede ikakon baya. Naano rin ako. Alam daw ko nga. At daw ko ay. Kasundo ko ba? Ang heart ko naman. Alam na ba? Ano, di na madaguan rek. Ano na narek? Hotel sa anak ay. Wow. Ay, o di ba? Ato lang sinanob adto dito rek. Kuha ni ako. Dako sa ay. Dilit. Disulgay tayo. Unsa na? Oh, ayaw dito, di nga re. Unsa na? Hoy, iro matumbang. Yes. Ano ba? Ayaw. Ayaw ko ng anak. Mana ang anak? Dagdag may ayaw. Ay, dino. Ang lagi orange. Hindi madagap yun rek. Ay, at harek. Dagat maligo. Huy. Dagat maligo na fish. Ay, daghana. Kutom sa kuwan, hutda. Tanaw ta deh. Ano? What doon man doon? Ate Salaan. Ako lang kuha. Ito na, sa ito na rin. Kung di na madaw ulit, ay lang ay. Kuha na. Bantay ka ng kandeng. Ate Salaan. Kung di madaw, ay na lang. Kaya ato tang nubo ato ginanuban ato babaw. Basta tuan dito. Ay na dia oy. Ate, kuhaan ba yate? Unsa na siya na isda sila kuhaan dito. Wait. Ay lagi. Kapoy. Ano lang oy? Unsa na te? Ako pangkuan eh. Ay, panunob. Di ko ganang habi tumban. Ha?